Naku. Maligo ko no dagat. Ko nga nag-istorya mo si mga amiga dito nga kanang mga ligo mo dagat. Mga ako silang gisabot. Oh. Nga maapas Mini baya ni kalaki ha. Kalimot lagi. Igo na ni Danlaw. Kalor. Loading. Kalana mata. Sabot yung maling dagat. Kalana may lolo. Ha? Mustantol wa. Magnanay mo to ka na. loading ko yun. Sige ko nakalimutan. Andai mo tawag yung dismantle ka. Malimot lagi ko. Tre, aksyon ni Lap. Amlay ka dali. Lain na mga tudlo mo na utangan. Amlay ka dali. Utangan na. Kisa may pamisitaan niya. Asa dimension si Kuan? Si Suraida. Siya may masi pungan. Ay, nara si Mian lang. Mo na misita nga luspad gayon sa pagistoryaan ni Rod. Ano Nangabina. Wa din sa mumutingog. Napa ni Tonyo. Ay nalagod. Di ko kira unta ni katawa man siya katawa na pugaw. Muga pa si ay sige kapit. Sa mo taga. Ay bitay na kay nga baga kapit tayo. Imo taga pula. Pwede ang Di ka bayri ka. Bayri. Tinuko dia. Atay. Iyan na madam abli. Baka. Ano ra si kon? Ari lang sa bintana. Ano na kayo? Bali mo. Kung tagaan ko ni magigayon, makupta ni imong kamot, okay ra ka? One is ko. Simundugan. Pwede ba? Pwede ba? Pwede sa imong kamot? Sa to saan Ikaw kung to yun. Katak. Kani, matuod nga. Timaan. Timaan na maabot ng tupon nga kita. Di, balik. Kani lubiha, timaan ni kung Kagmaon pohon. Mubangin. Tibahan ni sa atong kaugmaon. Hi. Kami ang mga artistang mini. mini. Shout out ko ni Alvin Labitad. Labitad family from Luay. Erma Ibanez. Shout out. Shout out ko ni Jimabel Asisto o ni Raulski relatibo. Shout out ko sa BE Craft Ginama o Barona family. Meljon Barona. Hi. Shout out ni Ma'am Jeneline Gonzaga o sa tanang viewers na to ha. Shout out ninyo. Hi, shout out ko ni Perfecto, Spito. Shout out natin ka. Mura to. Shout out again. Thank you so much for watching. Oh, shout out to sa kulay na to sa Bohol, Bugho, Loon, Bohol. Alright, thank you so much for watching.